Sige. Sige. Unang istorya. Kana pong mura pong with feelings Eh. pre. Udto pre. Gusto papa ya. Nabay ako tong buga dito mo ah. Ay isa. Dito mao. Moana sa kana udto naman kayo. Dayon mo ingon po kana. Gigutom naman ni. Dayon nung tana kana. Mo na ko nga. Gi- Kamo gigutom mo. Oh, ana. Dayon. We, di nga. Aw mo ingon ka magpadayon naman ko basi makakuha po ko. Ang ingon nimo kay gisugo po mi ni Papa pre. Ano nimo ayaw ihurot istorya. We, di nga. Oh, Mo ingon po ka nga kan. Oh. Alang napa po ko trabaho pre mong hakot. ayaw si Carlo ra. Imo ana mo ana ra ka. Gigutom naman mo pre. Ana, sige. Kay balik. We, Wala na di practice nga. pa man ni. Sige, dado na ni sa babaw. Final lang gina. Kay si Digong taas man niya ha. Kana with feelings. Sige. Ana. Ay pataw. Udto naman pre. Balik. Sige. Sige. Sige, ay isa. Carlo sa. Cut pa to. Practice na. Sige. Tuwa na pre oy. Gutom na pre. Bakit ang tiyan? Kamo pre, kung gigutom mo pre. Yawa timan Muana ka, gusto mo papa. Kay pahakoton og bugha. We, di nga. Apilo na ka practice man sayo man Digong. Ni Carlo. Tuon ni kay ni, gisibra nako kay ligram ni. Sige. Sige. Udto naman pre. Ikaw. Gutom naman pre. Bawa ada tao. Sakit ang kontiyan, sumpay. Balik. Gutom. Ay, ana ho. Sakit na akong tiyan pre, kauli o naman ko pre. Ada. Sige, paminaw. Sige. Sige. At kay udto nun pre. Oh. Sakit na akong tiyan pre, kauli o naman ko pre. Kamo pre, ano mo pre, padayon ko kung lahan pre, kasi makakuha ko pre. Dito.